Buro kita hilangkan sa swab ay. Nga naman. Okay mo pa yun nugit. Giswab pa ka dito daw sa ako kailang nga dentist. Pila man. Kana magiwa ay ra pagkaon di kana One magwa. five. Ay buntag mga ka-Islamatic. Maligya na tagkuha ni. Baboy. Ato suwayan. Baka mao ba ta? Kabaog yun tanang Tara ko mga suki ay sinida nga beautiful one ribs. masay sa kanila oh. Hi, sa isa akong vlog. Agoy, nilingi manoon. Diba ni kanila. Apay sa kanila dito nga TikTokers. Oo, akong kao. Ah, bali? Napasasan ito at ano po nida? Nida po. Nida po niya. It's a good. Di pa rin sa kanila dito? At bang ano? Ikaw na bang nida? Ay, mayong bunta guys. Mo ni karon ang among trabaho, manadtad og baboy. 2.20 ang bukog lagi daw. Okay lang yun. Katsiri. Hindi, puridas, abdir. Siri, pila ka siri? Sa kilo? Sa kilo unod. Maalis to, paglista ma, kaya tayo kuma... Di chicken na nga, chicken. Tayo kung lulutaw, niya ang ginansya ang punan malunod. Chicken naman, chicken. Biyag, biyag. Biyag, biyag. Natagiyan ng pangunahan niya. Oh, yun. Ah, katilita. Sa usa. Ano sa? Ah, pila ka katilita pangunahan ma? Ato ni Isa, wala practice. Practice pa ng kabuyol. Yung hindi lagi na humuli mo ng sundang. Uy, oh, kikikita ila. Sige, gusto mo. Initan dito kay. Initan sa pikas ba? Wali ka kung kamat ba? Hindi ko pa rin ito guri. Dili ko kayo na unat ta. Bata pa rin na baboy. Let's go. Halagiham ko mo baboy. Guhim ko. Hanggang na bakit. Kinsa sila si Ruel? Oh. Ay, daghan mo to siya baboy no. Dahon kay sa baboy. Ihaw ko na sila og na og baboy. Ang gusto ko sa kilo na dito. Gusto ko ba? Lah, di ni madas butin ay ko maglata no. Dali ra kaayo ko di yung. Boten na. Dali ra kay ko eh. Isa ra ka butin. Ini Wa pa kayong baboy, guys, oh. Taksa. Takluban na nimo. Ah, oo. Gataon-taon pabalik na po din mo kuan. Imo ingon anaon. Dali ra kay ko nakahumba atong kaagi. Pero bata po tong kuan natin baboy. Ito sila dito. Wala ang dito daw. Sabihin ko ko bubang ni ako. Para lagi ka ko ni mabantay eh malakon sa karon. Ang kandahan hindi lang red ihayo. Ito ko pa kanida ba unod. Ha? Ang pintura dito. Abi pa lang suluho na lang nato tanan. Ayo ana yung panghatag paglain. How good. Paborito na kami sa mga anak. Oh. Basta ko na si ako suki. Barbecue Uy. ko sa'yo. Nana ba akong di marinet ko ha? Di marinet. Ay, sugba. Kaya na may sugbaan ng pakapin ko yung cellphone. Balik ka sugba ko rin ng gabi. Katong kurente? Pakapin yung cellphone. Pinagilang bukad laon. Nagsugba ka sa kababang. Hindi yung kapay ka ng Samsung? Paano ka ng Oppo? Ano siya pakapin niya katong basta mo disisay sa imong cellphone mo na siya pakapin katong sugbaanan na siya pakapin katong tutunganan sa cellphone na siya Tanawar ko na sa libra kabaw mo yun. kaya beginners Ako pagita ang bukog na ara man dai diri. O nara na din halaki. Unsa din na paingan mo. pila yan singot na Inana man dyan naman sa mga first time. pagkaluoy ginatapla ihaw oy Gilang dai kay. Gilang sa kay ko di na ko mo imugul-gul oy buling ko na lang tapos. Magulgol ba kaya nga hoy nagdara ko na diri naglista na lang ka Oo. Wa ang mugul-gul bahala ka diha babuya kag lakpan ka tibuok. type na yung kutsilyo nga gamay iyo gamay pakastanan ino mabaw pa na Namay, magkuha kog kutsilyo, father.
Away dapat. Hindot lagi ni kanan lagi day yula. Para ba yan? Subok. Bugtawgan ka niya. Ati man ako sayon lagi mo sayon ako ano. Sayon na ni sa mga master na no. Kamusta na no? Saan ka na? Oh, ito na na. Ikasabado yung, akong ihaw yung. Yan ay sa so ang tiyan man mi sa 20, dili di apil tiyan iharib sa di anak sa iya ha. Anam-anam nagkamayog hiwa. Bis 20 ka pa na yan kanang naangin tip no. Oh, 80 lagi. Bahal man ni. Mo sa pinakasustansyado sa karne. Ato 80 ka gani. Basta yun ani day mo ni sa pinaka-delicious pinangita. Mahal ang kuan rib. Sa tiyan. Ang kuan sad ngan sa kuan paa ug ang tiyan may presyo sad ka. Kay sa tiyan gud iyahang tambok nipis. Nipis ra. Nipis ra yang tambok sa tiyan. So dahan ka gani gud o. Okay. Suki man ako snida. Sa tiyan mo ni lang kuno yung mata sa imong anak. Isag na bakis ng nida oh. Kadlawon pa ko no sinang nida kuan nilinya. Ara ra maay. Ribs. Oh. Mo ni si orderon gid sa mga dato daan dito sa karnihan. Di na ka makakitagsan na ka makakitaan ni nga naay mabilin sa display. Oh, para ni sa mga dato day nida. Sila kilo duha. O sa ka kilo og tunga. Oh. Ay kay namo reklamo ka nga mabilin ang gamay kayo. Sa regular. Di lagi day kay mabungkag man. Ano lang gapit ka dito yung? Ako magbibukuan na oy. Kana na lang usab dali gyud. O ani, Pabot wa man kabot og tunga. Kuan na lang kanang. usan na lang. Ay sabi ka magabaan ka. Kuan. Di ko manglimbong ba? 1.4 na lang ti. 1.4 na lang. Oh. Si pila man day. Kita ba yun sa day ani? Ako dugay-dugay dala sa Oh, na. awa na high blood ito na. Ay di pa higlag ka para baka kaon sa baboy na. Ana ka na. Kap. Ako na yan anaan day. Kan 392. Oh, see? Ay ako na lang ang pura sa gamay para mag 400 ha, balik size. Balik utso. Kapon anong dala ko unod? Bahala sa oro. Anong wag yun ni mo, tay di na na maigo. Daghan eh. Ano pa dilaghan? Sa pakisakop. Ano pa di ay? Sama di dengan red siri yung. Wala ma eh. Oro man yung rib sa baboy day, duha man kay ano. Ang dihan na sa pang dinhi ba king. Di ba di mo man yan? Pero mo din